So karon manalit ag repair sa atong bike nga lata na kayo. Ang iyang flooring o ang iyang frame, ya atong gigamit nga frame mao ni siya. Square job nga 1x1 ya 1.5 ang gipag-on. Ang kuwang lang ni guys ang pagpintal. Manindot yung og kuan kanang epoxy primer ang imo itira ba? Epoxy primer mao ni tag-iya. Iyay. Ah. Kaya makita. Ay mo itira ni ba epoxy primer Oo. para gahi na kayo. Katong Gray ba gray? Oh, ay dagang klase color na itom itom yung kuan. o na black. So, okay, kayo pag kuan nato, balik na sa original. Mas liko na ni karon kay dagan naman siya kuan, Bris. O kuan. Ulit mo yo. Oh, ato pang gibutangan diri og flat bar para mas maliko ang pagmayo. Napay kuan sa battery. Ah, oh. Ang katong mga sikanhan na ngay panangtang na to atong gipang tao diha. Pero ligon pa na siya. Ang diri sad ato nang na repair. Oh. Yang gitaod na to nga kuan flooring sikanhan ra po ni siya pero ligon pa man diyo kung gani siya na pan gili isa na nig stainless sa tag-iyaw. Nga gitangtang mao ni siya. Mamandali ang suod po. Repair po na ito. Okay na boss? Okay. Sa gustong magpa-repair diya nga nang duolas talisay ba daris Bulacau. Ari lang mo. Oo. Suot mo dire. Ano ko, sabot-sabot ra yung presyo ko.